naman ko din kita. Uy! Dali ito, gawas din na anak. Kaya ako uyab yung taong. Magkita ka ba meron? One, two, three. Napay kami. Sudah yang lato-lato Saon manusia Gago! Saon yun. Oh, hindi na kama. Oh, Iya, dipangit pero baka mama ya. ano naman? Oh, bangitam ko niya. Wala na siguro sa sugot mo. Ina nga. Kanang naigibuhat si kuya, dili pa siya muuli karon kay. Nasi lakaw. Ina. Asa ni kaya? Ay saba, kita mi sa kong uyab ron. Dugay-dugay na may walay kita-kita sa kong uyab. Wala magkikita ko. Ikaw po do. Ikaw, do ka lato-lato. Oh, magkaya pa na malato ka dra. Ikaw po magdugay diri. Para ikaw na po pangitaon ni mama. Magaling kang kupal ka. Maing tanag gani siya nga asa ko yun nga naro ko gilakaw ha. Nya banto na ko. Ako lang dyan na gisugo ka. Oh, sugo ko. Ina ha. Pero ko. Excited na dyan ko ito nga magkita mo sa kanya. Asa man siya, oy? Ang sabot mo diri ni magkita, maguna-una ko no siya. Ya, karon. Ha, bara gilabi tawhana, ako ra nag una-una diri. Kung sa kato maabot yung tawhana ni, bukan ko to siya, basta maabot lagi. Oh no! Nawala. Wajud. Bisik anino niya. Wajud na ako makita. Gago! Tawhana, oy. Ay. Unsa man ko dere. Ate, jud. Ingam de kong palalabs dito di ay. Ingam maagoy nagpangagot pa dyan. Perti na ning lagutan niya. Bagi niya siguro ni nagpaabot ba. Grabe to gaya tawhana, oy. Asa naman yung tawhana, oy. Gagpula sighuat ani niya, oy. Uy. Grabe tawhana jud daw. Makalagot yung tawhana sa saon, eh. Tara ang buang ay. Isni pa to, oy. Lalipay ko. Ako gat. Tagbaw ko buhatin mo diri ba pati bigaya nimo. Oh, ka. Tagbaw ka. Nagkaya kay buhaton dito sa balay. Nya ako ra tanan sugo. Mo nadugay ko. Ako rang gito kung giululuhan ng mango dito gipadua na akong lato-lato kay para ingon si mama nga nako gibuhat. Gago! Nang pasensya kayo nga nadugay ko. Ang atong sabot nga ikaw maghuwat dire. Ngano ako may imong gipahuwat dire? Mao gyud nadugay ko. Ilasa nimo no? Ako ba? Bagong di ko buang nga karon lasa karon. Kay hilas kay babay pa naghuwat dapat ang laki magay maghuwat dire nya babay na pahuwatan nimo dire. Sakto day na. Pero kanana direct to the point ah. Unsa ti pistol ti ako gani? Ano istorya mo? Oo, nalay ko sa atin mo babe ka na. Babe ka na. Dawatan ko nimo. Uyab na ganito gidawat ng ganito ka. Sugot lang may kuno gisugot. Ay men ka lang nakoy. Ikaw ba nang uyab na ko gon? Ay stress taw ko. I mean kanang nakoy kanang sulti nimo ba? Oh, zaman. Ya, madawat ba ka ko nimo? Kanang namo koy uban laki gud kanang bita ka na. Buntis ko. Kutis ka. Dawat ko nimo, dawat sa dinyo. Tawot. Uy. Kana pa dili. Ay babe ka na. Zaman. Grabe ka, stricto ra ba ni Papa din ya? Si Mama sad, kumibita sa kito si Mama ya. Ako mga iso, mga isog kaayo. Papa ni stricto. Ako ni bahala sa mong papa, oy. Bantay ka, babe. Ako bahala to papa ninyo. Nya, maigo kas kumo ni Papa, babe. Kanang dawaton sa di mo, babe. Kagamay ng kumo sa imong papa. Asa mga unsa gidakon kumo sa imong papa? Amaos ko ah. Dili mo ra kaduhaon ani. Sus! Ilagi na. Bisa kinsa pa na sa patubangon ba na yung papa na ko. Bisa ako pa yung matubang. Mintras
Kung ako mo tubang dito niyan na. Mingon na yung papa na suri jud kidong ha. Mingon na yung papa. Bantay ka bibong. Kay uban ang kasagaran ako na uyab dito kay gupdon manggog ka nang kuan ka nang ganing. Lampas, lampas. Uy, og ka nang sanay. Akong gundang. Ako igukod si mong papa kay kuan kanang grass cutter. Nang grass cutter pagputulog dahon. Eh alam mo ikon si mong papa. Aman man nakupod nga lang nga na man ka. Mamay pa maday ko ta. Gusto mo ko. Eh dapat pag binuotan ka. Oo, di sa tama, di sa tama, di ka. Makaya naman ka ni mong kumo ni papa. Mas bagdan ka ba ay bawsad. Mas bawas pud ka. Kung gabot. Ya, sakto din ang bawas ka amahan na ako. Oh, sad. Yan na. Kaya na ang date ka nang. Basta ha, sabot mo na ha. Paulit kayo. Ato na mga minyo na talaran ko dali. Abib, das pa ko, Bib. Das pa ko, Bib. Bib, Hoy, animal! Balik, ay! Buang, ay!